Mga kapuso, karong buntaga sayron ta ang kasinatian og mga kaalam sa usa ka pari nga adunay espesyal nga tahas sa katilingban. Siya lang naman ang Archdiocese Exorcist sa Archdiocese of Cagayan de Oro. Ato i-welcome si Reverend Father Roberto Jun Balsamo. Father Jun, mayong buntag ug dayon dinhi sa At Home Media May Regional TV. Kamusta man ka? Hello, maayong buntag sabsay, kaloy sa Ginoo, maayo kaayo uban sa panabang ug grasya sa Dios. Og kanatong tanan maayong buntag, daghang salamat og sabsay nining kay gayunan usab sa pakikinabi kanato. Father Jun, glad to hear nga anaa ka sa maayong kahimtang. Pero Father, unang-una, karong All Souls Day, gikan sa perspektibo sa simbahan, unsa ba kining ginatawag nato nga soul o kalag? Tanan tawo ba anaa niini ug asa ba kini gikan? Say kini ang tanan kinabuhi adunay kalag. In other words, di lang tao adunay kalag. So long as there is life, there is soul. Ang tao, ang kalag tao, dili mamatay, immortal. Ang kalag sa mananap, pagkamatay sa mananap, patay ang kalag. Ang kalag sa mga tanom, pagkamatay sa tanom, patay ang kalag sa tanom. Ang magpabilin, mao lamang ang rational soul, ang soul o kalag sa tao. Ang sa tanom, gitawag og vegetative soul. Mapatay pod kung mamatay na ang tanom. Kung sa mananap, instinctive soul, pinagi silang instinct, mamatay ang ilang kalag kung matay na ang mananap. Ang tao, mamatay ang lawas, forever ang kalag. Father Jun, diyang mupanaw ang usa ka tawo, unsa ba ang mahitabo sa kalag o soul niini? Ug aduna pod bay mga ginatawag nato nga saag nga kalag o di ba kaha, mga good spirits. Ang nahitabo sa kalag sa tao, ang doktrina sa simbahan, muni ni asay CCC, Catechism of the Catholic Church, 1021. Muna itong doctrine. Kung ang tao mamatay, diha-diha, immediately, his or her soul will go to heaven or hell or purgatory. Immediately, his or her soul muadto sa langit ba, impyerno ba, purgatorio ba. Gitawag na nato og particular judgment. Tanan kalag sa tao nga naa sa purgatorio, puro maayo na ang mga kalag. Puro na holy souls in purgatory. Makalangit na sila. Ang vision lang kanusa, antusan sa nila. Mga dako ang atong tabang sa adlaw sa kalag-kalag ang pag-ampo nila to hasten their purification. Mudako kay katabang ang atong mga sakripisyo sa mga buhi o mga pag-ampo. Lain pa nga mga maayo nga kalag, mga espiritu niya nato, mga espiritu sa mga santos nga atong ginasangpit, matagal na ang espiritu sa Ginoo. O niya, kung kag na ay bad spirit, kanang naa, di na naiya sa kalag sa purgatorio. Iya na sa taga-impyerno, mga demonyo na nang naasay, kapuso say. Subay sa imong tahas, Father Jun, sa mga sanib, base na pod sa imong kasinatian, paunsa ba nimo mailhan nga maayo ang espiritu nga misulod o daotan? Direkta na to bang anasay, walay maayo nga espiritu nga musulod sa tao. Bisan ang Ginoo dili mo possess og tao. Kay kada tao adunay tagsa-tagsa ka kalag natapusan nato. Ang dili mo respeto ana, mao na ang demonyo, mao ra ang mo possess sa tao. Mao nga kung nagani nasaniban, automatic kana demonyo na siya kay nga misanib. Kay wala may maayong espiritu nga mosanib sa tao, kapuso say. Ugaling adunay sanib nga mahitabo, Father Jun, sa usa ka tawo, maingon nato no nga damay na gayud ang pamilya niini. Paunsa ba nimo sila ginagiyahan? Sigon sa pipilakan na katuig nga ako nag-focus kini nga trabaho, kining ni ang makaingon ko actually blessing in disguise nga ang tao nasanhiban. Tungod sa nahitabo niya, ang tibuok pamilya man imong interviewon, imong pangutatabangan, kay ila mo ginang ihatod, magpakitabang, magpakiloy to the maximum. Unya, that's the best time to catechize the family. That's the best time to evangelize all members of the family. And that's the best time kung there are conflicts in the family to reconcile the family. Tungod kay ang pagpuyo sa daotang espiritu sa tao, ang iyang gihawiran, ang mga conflict, ang mga issue at sa tao, muna'y stronghold sa demonyo. Mao nga number one assignment sa pamilya o sa naposes, mao nga hangyoon sila nga mangpisal. Kay once na kumpisal na sila mga sala,
Believe that you are cleansed. Believe that you are forgiven. Thus, wala na'y kapiran ang demonyo. Blessing in disguise. Usab ang tao nga masaniban. Basta ma-address ng yun usab og insakto o maayo kapuso sa iyo. Alang sa to mga kapuso, viewers nga naglantaw karon Father June, aduna kabay mensahe kanila. Subay na sab sa kalag-kalag karong tuiga. So may nga igsuon, dining adlaw kalag-kalag o Halloween, adlaw sa mga balaan, mga kalag sa langit, mga kalag sa purgatorio, mga santos o mga ana sa purgatorio, ang angayan nato buhaton, simba, dagkot kandila, rosaryo, ampo, kini ang intensyon sa Santo Papa aron maka-gain og plenary indulgence. Himuon nato niya nga maluwas gyud ang kalag sa purgatorio tugi atong gihimo ang gisugo o simbahan. O kanatong tanan mga igsuon, amping kanunay ang Ginoo magauban kanato sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghang nga salamat Reverend Father June Balsamo sa imong oras nga gihatag dinhi sa At Home with GMA Regional TV ug sa kaalam nga imong gi-share karong buntaga. Amping kanunay. Mga kapuso, relax lang mo diha kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.